Been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Achilles and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon the list. She said, where you wanna go, how much you wanna risk. I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want some things that I said. Bakit? Wah, gitugnaw? Wala ni daog do. Diba, wala ba gitugnaw? Wala pa ni daog do. Ha? Tara, let's go. Ano lang kayo? Saan ba? Daog. Guys, ito sa Milkan guys. Asa ta ito be? Tubig. Bidag. Dala ka mani dala. Wala, utang na tayo ito, utang. Dali. Ha? Utang na tayo dito sa bidrag, no? Lain mo palit. Oh, ikaw akong ibayad. Dili. Ganoon? Dili pwede. Hindi pwede, no? Love-love di mo, daddy? Love. Love tetanan no. Kitla na to no. Ha? Dili. Kitla na to no. Dili. At ito no. Kitla na to. Asa si mami, day? Ito mo, di ba? At ala ka patay. Work man ka di. Asa si mami? Work, di ba? Ah, work, Agilan yeah. balik-balik. Ah, Dala sorry. tingog. Ata dili tulod eh. Asa? Dili. Daw balik daw. Dili daw. Asa na? Tulod. Ay, wala eh. Wala Wala na. na ni mo jud ako. Katuwid ko, ano? Wala na doon, sunod-sunod. Uy. Ha? Loe kay ka? Nga loe man ka? Saba pa ni. Ha? Saba. Ilan saba? Tama lang. Kitong pa, kasaba itong isa. Wala ka gitugnaw? Dili pa ko basa ito di. Dili. Abi dili lang. Wala pa ko dilap. Hala ko tuyo. Wala ka gitugnaw? Wala ni mo gituyo, no? Oh, dili ko to baga. Dili ko to baga no. Apalala ko nung upigan. Wala ka gitugnaw, okay? Tak na yun. Kahit look na. Ito bilang. Kimi. Kapag ka yun. Kapag ka daw di. Yumi. Kapag ka daw di. Ay, saan ba? Wala ba ka gitugnaw? Sa'yo pa man. Kaya ra na to. Maghinay lang. Wala ka gitugnaw na? Tugnaw ko na. Dili ko tunaw. Tugnaw. Kaya lapit lang ko. Sakit ka, tugnaw ko. Dili ko tunaw. Kaya amin dikit. Kaya apit na tao mindo. Kapit na. Tao min. Snowman. O dula po ko tao min. Dula ay snowman. O kaya apit man ko tao min. Ha. Han. Nasiyo ha. Ano yung dahil. Kalit pa sa balayani di. Asa? Amin. Kalit pa sa balayani. Kaya pangit man to balay doon. Pangit. Pangit ay pambalay. No ba? Kapag ka. Apa may alas 9. Alas 10 man manira. Hindi pa kaya. Hindi pa Hindi mag-close. pa ko nunod. Ayaw pa dagag palit ito ha kay pila na itong kwarta. O. Palit ko dagana. Ayaw daghan ganig palit no. Dagana. Ay! Ang bag! Tanawa, nalimtan ang bag. Balik ta? Ang bag ba? Itong pink na bag. Ito na. Nasa yung bumbum Di ba? Ang bag ba? Sa ato itong gikuha. Kay dalahon na to. Kay matoy sudlan na to itong palit. Paano eh? Huwag niya hinumduman. Huwag niya pa hinumduman, bi. Uy. Pwede mo gipahinom duman itong kuhan. Abi ko tuyog dili ba? Binom to yung Daddy. Hapin di. Lapin mo ko, sige na. Hapin. Ngunit ka sa imong kuhan. Ngunit kay. Ngunit apat. Ngunit ko apat na abumbum. Ngunit wala ah.
Ngunit ka? Ako ngunit. Itugnaw ko, bi. Light yung light yung. Bi, tugnaw na di, bi. Light yung light di. Ah, light na. Light ako dito di. Itugnaw ko, eh. Wait ha. Ikaw, wala itugnaw? Iwa ba itugnaw? Wala lagi. Itugnaw ko, eh. Itugnaw ko ba? Kali. Wala, itugnaw. Itugnaw na kayo. Ito. Pupot. Singot man ko guys. Shot ano bike? Oy. Ha? Shot ano bike? Tapos singot lang namin. Cute game, bay. Kaya singot man ako. Tiin. Kaya dagay man ko. Mao na singot. Wala na. Singot. Taba. Taba tayo bumbundi. Taba kayo? Hoy, wita ah. Apat na abumbom. Wita imo. Apat na abumbom. Empo. Apat tutok mo dagon. Namaylan nimo. Ha? Dili pa may agi. Atilok apat mami on baby. Dili ba ni? Apat log dili. Doon na na bidak. Bidak na na. Bi, itugnaw si daddy, bi. Dili pa kinuna. Kahit na. Uy, ulok ni di. Uy, ulok na ko. Nagkakit si baby. Nakahulog. Ito oh. Ito ulok na. Drag. Sa tato, bi? Sa drag. Ulok na ko di. Naway, tugnaw na yan. Ulok na ko di. Dili pa may agi daddy. Tugnaw mo ko, bi. Dili pa may agi ati silok. Ito ba? Uy. Wala ka gitugnaw. Pambibi niyo yung bike. Isakyan. Bibi pa rin ka, bi? Oh, baby pa ko na may ba ko bike. Palit ba may accord ako ani bike. Kay cute man ni. Cute ni. Hoy, kita. Wala na. Akan. Ako lang tulak eh. Akan. Ako lang tulak. Hoy. Akan. Okay, mas. Okay, mas lagi. Ato pa may dili daddy. Ato may dili noon ano. Ay pagdagagpalit ta kay. Ay, para ba? Dito. Unahan. Pwede. Unahan. Wala ka nidi. Bike. Ay, era. Ambot. Ay, beer man na. Beer mana. Naog na paginay. Lumi mana. Paginig na og. Hoy. Hello guys, abot na niyo guys. Likot ni dili. Hindi lang inom kang him. Tama na. Uy. Kasi mong money. Wala ko mani. Bala lang no mani. Ha? Bala lang no mani. Ah, bilin lang daddy. Di ko. Sa tong dance mo tong anak ginaw? Okay, 1, 2, 3, go. Boom, okay, 5, 6, 7, start. Boom. Ano ba? Boom. Okay, 5, 6, 7, start. Boom, pak, boom, pak. Okay, sige. Ano sa itong kanta? Gila, kanta daw. Kanta daw, sige daw. Kanta ba? 1, 2, 3, 4. Ano dito, sige daw. Hoy, tulad ako ito de. Ayun, buti korta. Tulad ako ito de. Hindi na ka pwede masunod diya. Okay, pang kamera na diya, tara. Ha? Ay, si. Hindi mo. Oh, patuloy mo na ako sayo. Bumaba. Dance. Na, hai. Na, hai. 恥ずかしいね。ごめんね。 Okay, pakita sa dance, sige. Oh, 5, 6, 7, start, ha? Mas kasi yan, ha? Mas kasi. Mas kasi. Wala ko de. Ula ka? Ah, yung babay na. Babay. ごめんなさいね。